Kampo sa mga biktimang UP students dismayado sa desisyon sa Bulacan Regional Trial Court nga ibalhin si retired Major General Jovito Palparan ngadto sa AFP Custodial Center. Si Palparan anaa karon sa Bulacan Provincial Jail ug gikatakdang ibalhin sa 4th Bonifacio sa Taguig City. Kinihuman ni hangyo si Palparan sa iyang pagbalhin nunod sa giingong mga seryosong death threats batok kaniya. Sigo ni Edri Olalia sa National Union of People's Lawyers nga ang maong pagtugot sa hukmanan o sa kaehemplo sa bati nga pagkupot sa mga otoridad sa maong mga kaso. Gikwestiyon ni Olalia kung nganong sa tanang lugar ngadto ibalhin si Palparan sa headquarters sa Army diin siya naggikan. Mato ni Olalia, ang grupo sa prosecution magtapok og balik aron sa pag-assess sa posibleng pag-apela nila sa maong desisyon.